Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong nga kaniyong tanan nga mga soking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Karil. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. I love you. Ano para sa iyang kaagi karon? Mo ganing usa ka babae nga nagpuyo sa pusok Lapu-Lapu City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Karil. Mas maayo tingali nga undangon lang unan ni nato Arjun. Mga bata pa man sad kaayo ta. Mausad bitaw akong nahuna, Karil. Pero magtagad lang gyapon ta ha. Ooy, nganong dili Nagbuwag mong Arjun? O ma, Uy, ngano man? mutual decision ma uy. Ngano man? Na ay third party? Ikay nakigbuwag? O ma, ako'y nakigbuwag. Dili ko sure if naig by third party. Pero okay raman sa nako ma. Wala mo ko'y kalagot or unsa. Hinoon sad nak. Mga bata pa man sad mo. Inig-college ninyo kung may eskwela na muglaing eskwelahan. Mas daghan pagid mo maila-ila o masugatan. Pero sige lang nak. Enjoy lang una mo sa inyong pagkabatanon. Niara ko para nimo aron mo suporta. Thank you ma. Ngano mo duol pa magkakan ako, Arjun? Nga buwag naman ta. Ngano? Di day pwede makigduangan og lunch nimo. Pwede man. Pwede man di ay. Pero ang ako lang ba? Basi makunahon ang mga taong ayab pa ta. Ngano makiguban pa magkakan ako? Saon nga na anad na magugko nga magkauban ta pirmi gud. Di gud ay pwede nga mahimo na lang tang suod nga higala. Ha? Sige na, Karil. Bisag buwag na ta, pero gusto ko nga isipon nga po ko nimo nga suod nga higala. Karon pasad ko ana da. Kamuray mag-ex nga grabe kaayo ka suod human nagkabuwag. Sa kung tanaw no, masuod pa manggani mo ron kontra atong uyab pa mo. Lagi? Mausabito niya akong nabantayan, day. Og mas komportable ko ngayon ani meron. Pero mayo sad na oy. At least dili bitter inyong panagbuwag. Arjun, salamat sa imong paghatod sa akong anak, ha? Way kaso, tita, oy. Dinhi na lang panihapon. Sure, tita? Aha, abdi ka, no? Siyempre, gimingaw na ko sa luto ni tita, no? Pwede, ari na lang ko puyo, tita. Ay, pwede kaayo. Wow, ha? Nakabaga na ganang imong naong. Joke lang, oy. Kuhaon ti ka din sa inyo, ugma, ha? Doon nga taga to sa eskwelahan. Nagbalik mong Arjun? Wa mo, uy. Friends naman lang gid me. Mao ba? Uy,
Balisad ng inyo da. Kay imbis friends, una. Before lovers. Kamo kay lovers, una before friends. Mao bitaw, ma. Unya, kung makigbalik siya nimo, okay ra nimo. Ha? Oh, nganong wa man ka makatingog? Ay, murag imposible man tingali na maoy. Friends are good be karon. Mura na ganimig best friends among kasuod. Og mas nakailamis usag-usa so kadlang rin kasuod ming duharon. Ay, noon sa amin ko. Ano man dili man mawa sa ako na ang pangutana ni mama. Dili ka. Tungod kay in denial lang ko sa akong feelings ni Arjun. Maong mautoy ako natubag ni mama. Ay. Dili ko gusto nga malaom ni Arjun. Tungod kay nahibaw kong suod nga higala na lang yung pagtanaw na ako. O dili mahitabo. Nga makigbalik siya na ako. Asa man is Arjun? Wala lagi siya makigdungan og lunch na ako. Oh, Karel. Ikaw naman lang yung usa din eh. Naghuwat kang Arjun, no? Dre. Na, murag, mawani na gikaan eh. Kay, nakitaan to na ko ganina. Nagkuyog si Alexa. Murag, uyab naman siguro ng duha. Ha? Ako nalay uban ni mo, be. Ugaon. Aron, dili ka maginusara ron. Di pa gyud ko nimo tagdon. Mahimo ba? Ayon ako sa muka. Ato ng alak sa pakikuyok. Oh, wait. Kilit lang ha? Nagsilos ka no? Wa! Kaklaro ana. Anya ako nagsalos ko. O sa may mahimo ni mo. Karil, wa ka makasabot. Mahimo ba ayaw na pagduol na ko? Ayaw na ko gamita pa. Kadiyot lang gud. Paminawa una ko. Wa na ko ang ngayon pagpaminaw ni mo. Oh, please lang, Arjun. Dili ko gusto mag-assume, pero at the same time, ayaw na sad pagduol na ko. Kaya dili ko gusto nga mabutangan og mining imong ipakitang lihok din hinako. Oh, Karil. Nak, sige na lang kaglumlum din sa imong kwarto. Pasag di lang ko na ako, ma. Naabaya si Arjun sa gawas, nak. Ha? Naa siya? Oo. Nagpaabot siya nimo. Ma, dili ko mo atumpang. Ubag kayo kong mata. Unya, kay dili man gyud siya mo pauli kung dili ka mo atubang niya. Ma. Nga niya ka? Flowers para nimo. O ganong hatagan mo ko ni mo, anak. Tungod kay naibaw kung nasuko ka na ako. O sa may pakini mo. Kung masuko ko ni mo. Siyempre, tungod kay di ko gusto nga masakitan ka. Labi na yun nga, ako ang hinungdan. Arjun, unsa naman sad ni?
Karel, hatagi una kong time to explain, okay? Bahin ninyo ni Alexa? Look, kanang bahin na. Sayop gid kay mong gituan ako. Si Alexa, second degree cousin ako. O kinsa mong buangan nagato ni mong istorya bahin ana? Ha? Bahin na mong duha? Gago gid siya. Tinuod ka? Uy! Karel, please. Di ko gusto nga mawa ka na ako. Tungod kay mahal ti ka. Mahal kay Apo. Arjun, Parehas man tagi Apo bati, di ba? Please, magbalik na lang ta. Arjun. Mahal kay ti ka. Mahal sa kayo, tika Arjun. Sobra. Oh, finally, nagkaila na kita. Abinay mo, suod ko kay minanako si Arjun. Kung nahibaw pa lang ko ay, dagan ko kay ni sige chika na ako about ni mo. Ay, go. Ayun na nga pagsaba na, go. Oh, kaya nga naman, mauwaw ka nga masulti nga. In love jud ka? Iyay. Onsa? Dito? Basta kamo ang magkadayo, no? Moamot kog usa ka lechon inikasal ninyo. Bantay ito, go, ha? Tumanan ko na, go. Human mi nakagraduate of college ni Arjun. Sa edad nga 24, nagpakasal niya with the support sa among isig ka parents. Nga, grabe gid mi ka-thankful. Og karon, naa na mi usa ka anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.